Proud ba ka nga ingon ani ang trabaho sa imong papa or imo gikaulaw sila? Ingon pa nila nga ang pinakabutbuton nga miyembro sa pamilya mao ang amahan, tungod kay sa kadaghan nga panahon ilang gipakita nga malipayon sila. Okay sila, inspired sila, para pud kita adunay kumpiyansa sa atong kaugalingon. Apan likod sa iyang mga ngisi ug katawa, adunay kasakit nga dili nato makita. Ang iyang mga kamot puno na sa kalyo, ug ang lawas mapandol na sa kakapoy. Bisan unsa kalisod, mudagan gihapon siya sa tanang direksyon alang sa kaayuhan sa iyang mga anak o pamilya. Dili nato makita nga problemado siya. Gani, puro siya busog kung kita ang iyang kauban para di lang ta magutman. Ang amahan mao ang lig-on nga haligi sa pamilya. Sa matag adlaw makita nato siya nga malipayon og kusgan. Kapoy na wala siya mopakita og kaluya. Gikan sa buntag hangtod sa gabi nagtrabaho siya aron masiguro nga ang pamilya adunay kalipay o komportable ang ilang kinabuhi. Mga anak, kinahanglan nga kamo magmalipayon ug mapasalamaton sa inyong amahan o ginikanan. Ang ilang sakripisyo o kakugi dili mabayran. Ang ilang paghigugma kaninyo makita sa ilang mga buhat. Bisan sa kakapoy, gihimo gihapon nila ang tanan para lang makahatag og maayong kaugmaon alang kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.